Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon og malipayong piyesta kanatong tanan. Ato karong gisaulog ang kapistahan sa Batang Hesus, ang Dios nga nagpakatawo. Sa katingalahang paagi, gipadayag sa Dios ang iyang gahom ug himaya diha sa kahuyang ug kayano sa usa ka bata. Gisugdan usab karon nga Domingo ang semana sa pag-ampo alang sa kahiusahan sa mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan isip tubag sa pangandoy ni Kristo nga maghiusa unta ang tanan niyang magtotoo. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong i-appeal sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash and online donors, ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu management and staff. Nagkatigom ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyong tanan. Panahon pa ni Santo Papa Innocentes XIII nga gitagaan gyud ecclesiastical approval sa nasod sa Pilipinas ang Katolikong Simbahan nga sa matag ikatulong Domingo sa bulan sa Enero atong sa ulogon ang fiesta pahinungod sa balaang bata. Aron maandam tang mohalad sa Santos nga misa sa makadiyot diha sa kahilom sa tumang pagpaubos, mangayo tag pasaylo sa Ginoo sa atong mga kalapasan. Nagakumpisal ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon nga naglapas sa kugdako iyamot, sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos,
o kaninyo mga igsoon, aron ninyo kong iampo sa Ginoong atong Diyos. Kaluyanon ta kita sa Dios, nga magkagagahom sa tanan, pasailoon sa atong mga sala, dadon ta kita niya sa kinabuhing daya. Amen. Gloria in excelsis Deo. Magampo kita. Karon dinhi sa kahilom sa tumang pagpaubos atong ipadangat ang atong tagsa-tagsa ka mga pagampo, pangaliw po, hangyo ngadto ni Senyor Santo Niño. Labi na kamong anaa sa kahimta nga nagmasakiton. Amahan nga naa sa mga langit, ilhon unda namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon. Ug simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himoa nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat, uban sa kahinangop sa kabata, sayang gingharian dinhi kanamo. Sa pagdangat sa ganti nga gisaad,
alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo, pinaagi sa among gidang Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propita Isaías. Dili na bati og kasubo ang kaniadto nag-antos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali. Apan sa maabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat. Ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiog nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inigating ani, ug ingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kagigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garote sa nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw, sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo, nga nagpaingon sa gubat. Ingon man ang tanang sapot nga tumog sa dugo. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak lalaki. Og siya ang magmando sa tanan. Og nganlan siyag maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Ang pulong sa Ginoo. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Awitig bagong awit ang Ginoo. Kay nagbuhat siya katingalahang mga butang. Pinaagi sayang gahom ug balaang kusog. Nakabot niya ang kadaugan. Gipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog, gipaila niya sa kanasuran. Ang iyang makaluwas nga gahom, gituman niya ang iyang mga saad sa katawhan sa Israel, uban sa walay paglubad nga gugma ug pagkamaunungon. Daiga
ang Ginoo dinuyugan sa mga alpa. Pagtugtog ug huni diha sa mga alpa. Bulhutang mga trompeta ug mga budyong ug singgit. Sa kalipay atubangan sa Ginoo ang atong hari. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan og tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod niini, sukad sa pagkadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus ug nahigugma sa tanang katawhan sa Dios, wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug mapadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Og hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa kinutlo sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa matag tuig muadto sa Jerusalem ang mga ginikana ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa nakapulog duha ka tuig na si Jesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagtapos sa mga adlaw sa pangilin, na mauli sila apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan, nagtuo sila nga nahiuban sa Jesus sa panon. Ug sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente o mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi. Busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa katulo ka adlaw nilang hikaplagan siya didto sa templo. Naglingkod uban sa mga magtutudlo, namati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya
ug mingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan nabalaka pag-ayo nga nangita kanimo." Mitubag siya, "Nganong nangita paman kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila, mipauli si Jesus sa Nazareth uban kanila, ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing, ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman, ug gikahimutan siya sa Dios ug sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong pista senyor sa atong mga suking tigtanaw ug naminaw ni ining atong TV Healing Mass matag Domingo nga gihatod kaninyo sa Daughters of St. Paul uban sa ilang mga sponsors ug sa atong mga tao nga nagpaluyo ni ining maong sibya sa TV Healing Mass. Alang kaninyo in town nga anaa gihigot mo sa inyong katre kay tungod sa inyong mga balatian. Ug ang ato po mga kaigsuunan diha sa CPDRC, sa atong provincial jail, sa Cebu City Provincial, Cebu City Jail, no? Daghan di ay gyud taon ang atong mga binilanggo, mga igsoon nga sila po di ay nagnunot. So, pit senior ninyo dihang tanan nga naa sa bilangguan. Ay mo kabalaka kay Jubilee year man ron, basin ang simbahan, muhangyo, nga dunay pipila ninyo nga sa madaling panahon, makagawas mo ug matagamtam man ninyo pagbalik ang inyong kagawasan nga kamo mahiuli na sa inyong panimalay, sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga minahal sa kinabuhi. Ayaw mo kabalaka, hope always, for matod pa ni Pope Francis, hope does not disappoint. Ang paglaom, dili gyud siya mahimo nga mapakyas ang paglaom, mga igsoon. Labi na kuno tungod kay ang atong paglaom, nagagikan gyud sa atong pagsalig og tungod kay nahibaw ta nga gihigugma ta sa Dios. Kay kanang gugma dili man na magbudhi. Kanang gugma dili man na siya mupakyas. Ang gugma ug ang batasan sa gugma iya man gyung buhaton ang tanan alang sa kaayuhan sa iyang hinigugma. Mao na nga ang Ginoo kay siya gugma man, mao nang iya gyung gipadala kanato ang pinangga niyang anak aron si bisan kinsang mutuo sa iyang anak, ang Señor Santo Niño, dili makaangkon og mahiagom sa kamatayon, apan makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. And of course, kung maghisgot tag paglao, mga igsoon, suma sa Catholic Catechism, gihuba dito nga ang paglaom is a theological virtue infused in our souls. Ato pa, kini di ay hiyas sa paglaom, kining bertude ay sa paglaom, mga igsoon, iyaha og gigasa o gipatuhop yun ni sa Ginoo diha sa matag usa kanato. Aron kita sa atong pagkatao, panganduyon gyud nato ang kahingpitan. We always desire the kingdom of God. And we always desire eternity. Kanang kinabuhi nga dili matapos uban sa Ginoo. O kana, nakasiguro ta nga ato ginang maangkon tungod kay ang atong Ginoong Hesukristo siya mipasalig man. Ug ang kusog nga magagikan nga kita magpadayon sa paglaom is by the Holy Spirit. Sus kanindot nga pamalandungon, mga igsoon. Nga unta kita sa atong panaw dinhi sa kalibutan, mao man na roy theme sa 460th celebration sa pagpasidungog sa balaang bata, the Santo Niño, Hope of the Pilgrim Church. Apan sa dili pa ko mapadayon,
Si Leo Lastimosa ni adto doon na siya programa sa ABS-CBN nga kining ato mga cameraman taga didto pud ni sila mga igsoon, no? So doon na to'y programa si Leo Lastimosa sa Arangkada, no? Sa 12-15, 15-12 sa inyong mga dial sa inyong mga istasyon. Na doon na siya programa nga kasayurang kinoy ko yan, no? Mga igsoon. So nangoy-koy ko, ug nangutana ko, kano saan gyud ni nagsugod nga matag ikatulong Domingo sa bulan sa Enyero, ang tibuok simbahang Katoliko sa nasod sa Pilipinas magsaulog yun sa Fiesta Senior. So nindot kayo kay ang kanhiang Father Rector sa Basilica, si Father Nelson Cerda, no? Ako siyang gi-message o giingnan siya o giingnan ko niya. Mao ni Padre ang gisulti sa amo mga historian sa mga Agostino nga pagka Abril 28 nga nakaplagan pagbalik ang imahin ni Senyor Santo Niño 1565 mga igsoon. Sanglit kay kasagaran sa kalendaryo sa simbahan kaning mga bulan sa Abril matunga-tunga man og maulahi nga mga semana sa bulan sa Abril, doon naging panahon nga ang April 28 mahitabo gyud nga kini siya Easter Sunday, mga igsoon. So mao na giirog nga ang kapistahan sa Batang Jesus adto na karon na nga ikatulong Domingo sa bulan sa Enyero. Nya dili pasad kayo bahaw kay ngano man sa milabayng Domingo mao pa may atong pagtapos sa Christmas season sa liturgical calendar isip ta mga Katoliko, Kristiyanos. So dili pa kayo bahaw tungod kay ang atong gihatagan og pasidungog mao man ang Batang Jesus nga siya nagpakabata gid. Sanglit kay nagpakatao man siya sama nato mao nang nahimo gid siya nga gikan gid siya nga nahimugso siya og diha sa sabakan sa atong mahal nga inahan og nahimugso siya ni adtong December 25 nga atong gisaulog ang iyang adlaw na tawhan og karon usbon ko dili pa bahaw tungod kay ato siyang gipasidunggan diha sa iyang pagkabata mga igsoon. Og nasayod ta nga sama sa gisuwat ni San Pablo nga sa karang panahon ang Ginoo nakigsulti pinaagi sa mga propeta, pinaagi sa mga hari, pinaagi sa mga balaang tao. But in God's perfect time, matod pa ni San Pablo, mga igsoon, sa kahingpitan sa panahon, ang Ginoo nakigsulti na gyud sa iyang pinalanggang anak. For Jesus is the visible sign of the invisible God. Nga pinaagi ni Kristo, makahibaw og nakailata sa Ginoo ug unsay iyang unahuna, ug unsay iyang kasing-kasing, ug unsay iyang buhat og lihok, mga igsoon. And what is the mind of God? The mind of God, if we presume, is that every human being is valuable. Every human being is important to God. Mao bitaw nang gihimo niyang tao sumagyod sa iyang dagway, mga igsoon. So ingon niya na ang unahuna sa Ginoo nga ang tao para sa Ginoo bililhon. Mao na nga wala sad gyud dili gyud unta nato pod isalikway ang kabililhon sa matag tao nga atong ikahibalag nga kita mismo ngadto sa atong isig katawo. If for God each person is valuable to Him, then we as human beings must always respect the dignity and the value of each person, mga igsoon. Nyon sa may kasing-kasing sa Ginoo, pasaylo. Nya maobya ni gyud siya tuyo sa Jubilee year nga ang atong Santo Papa ni dasig siya nato, nya iya gid siyang gibalik-balik nga ang angay natong kabuton ni ining Jubilee year is forgiveness, repentance, renewal, and hopefully we embrace back and we restore our freedom. Dili freedom nga magbuot-buot na tag-ato bisag unsay atong buhaton. Kay mga Katoliko Kristiyanos man ta, ang atong pagagawas nun dili diha nga magpili ta og unsay maayo og dautan. Kundili para nako personally, Christian freedom means
to do what is the best. Maunay para nako ang hubad sa kagawasan nga nagikan sa Dios. Maayo ka ining musimba ta. Maayo gid kaayo nga magampo ta. Pero ang pinakalabig yung maayo nga mahitabo nga bunga sa atong pagsimba, mo nang mutahod ta sa kabililhon sa atong isig katao, mupasaylo ta sa mga tao nga nakasala kanato, ug labaw sa tanan, mutabang gyud ta sa labing ubos, sa labing mga timawa. Matod pa, siging kanunay ang gibalik-balik, to seek the lost, the last and the least, mga igsoon. Ug mao kini ang atong pagka-Katoliko Kristiyanos. Nainindot kaayo nga linya sa gusos nga nagkanayon nga ang matahumong larawan, no? Nga ang matahumong mga larawan dinhi sa among kalag makahimog puloy anan, mga igsoon, no? Sukad pa ni adtong unang adlaw hangtod karon sa fiesta. Senyor, sus, bulog sa mga tao, pertindaghana, magwarawara, manglimbawot imong balhibo, tanang balhibo, sus, manglimbawot, mga igsoon. Nga, sus, matandog ka ba? Nga, sus, bihas mga devotions mga tao, no? No, makuan ka, matandog ka, maukay ang imong kaugalingon nga, sus, kadaghang mga devotos ni Senyor Santo Niño. Apanindot gayud unta nga ang atong devotion kay nagkanayon man ang usa ka santos, one important factor of our devotion is imitation. Ang pagdebosyon nato, mga igsoon, sa batang Jesus, nga diha kita isip nagdebosyon, nagsangpit Senyor, pit Senyor, biba Senyor. Ang labi gyud unta nga realidad nga mahitabo sa matag usa ka nato nga ni sangpit Senyor og nagtahod, nag-venerate sa balaang batang Jesus, sa imahen sa batang Jesus, nga kita isip mga Katoliko Kristiyanos, we become pilgrims, we become bringers of hope, mga igsoon, no? Para nako kining paglaom, dugay man ko dito sa Mantalongon, na po ko katuig ditong uban-uban sa mga farmers, sa mga mag-uuma. Kanindot sa paglaom sa usa ka mag-uuma, kay nga naman, iyang gitisok ang liso dito ilawom sa yuta. Nahibaw siya nga katong liso mamatay to. Apan diha sa kamatayon sa liso nga gibutang sa ilawom sa yuta, mga igsoon, ang usa ka maayong paglaom nga gihuwat sa usa ka mag-uuma, nga pila ka adlaw, nga dunay mo gitib nga kinabuhi ni adtong maong liso nga gilubong sa yuta, mga igsoon. Malaumon kaayo, nahibaw gyud ang mag-uuma na nga bisan tuod daw sa magpatay ang liso nga gilubong sa yuta, apan pipila ka adlaw nahibaw siya, malaumon siya ug gikalipay niya nga dunay mo gitib nga salingsing sa kinabuhi ni adtong liso nga gitanom, mga igsoon. Doon ay usa ka pari nga iyang kanunay gibisitaan ang usa ka bata in town. Naamgali na diha sa Guadalupe, no, nga na ay Center for Children who are surviving of cancer, no? So kining usa ka bata nga mga igsoon nga nahiaguman niya ang terminal cancer, katong pari, no, magbisitaan og magadtuan ni adtong maong bata, no? Niya magdasyag mga duaan, pagkaon, no? Niya iyang muhatag isang panahon ba, no? Mao tay apostolado sa pari, no? Ang pag-atiman sa mga bata nga dunay mga terminal cancer, mga igsoon, no? Unsa kay nasud sa pari nga sa tanto nilang pagkulukabildo, dahil usa kahigayon nga ningon ang pari, dong kanang unsa may para nimo, unsa man na siya ang kuan kanang sa may imong sabot sa kamatayon, no? Niingon ang bata, kamatayon, padre? No? So, ang bata po nga, kana bang, kuan po siya, nahibong po siya ba? Niya, niingon po ang pari nga, kana bang, kamatayon, kana bang, makakita na ka sa Ginoo ba? No? Nindutas tubag sa bata, Nga ningon siya, padre, kung ang Ginoo sama kabuutan nimo ug sama siya ka maayon nimo,
I will never be afraid of death. Hinduta, no? Nga ang bata, tungod sa kaayo sa pari nga iyang gipakita, nakaingon siya, kung ang kamatayon, no, makakita na daitas Ginoo, mo nang dili ko mahadlok mamatay. Kay kun ang Ginoo sama sa kaayo nimo, dili na ko mahadlok na mamatay, mga igsoon. So niining ika-460th celebration sa Fiesta Senior, mga igsoon, wala nato simbaha suma sa mga gipang-atake sa mga laing relihiyon, wala nato simbaha ang imahin, ang icon ni Señor Santo Niño. We venerate. But ang gilarawanan, no, sa maong imahin mo ay atong gisimba. Ang Ginoong Jesus, mga igsoon, nga siya mao'y paglaom sa simbahan nga nagpanaw. So kung makita ninyo sa logo, sa celebration sa Jubilee year, doon na siya'y cross nga nagporma og angkla. Kay mao man ay simbolismo sa hope, sa Christian symbolism. Ang angkla is the symbol of hope, anchor. Tungod kay nahibaw ta nga kita napundog yun, nisalig kita nga ang Ginoo siya dili bakakon, nga ang tanan niyang gisaad nahitabo gayud. Gani ang kahingpitan siyang saad, anaaman diha sa atong Ginoong Hesukristo. Unya, dunay nagakos nga nagkolor og blue, green, yellow, og red, no? Nya kun imong tan-awon, naggakos sila, mga igsoon. Because we pilgrim together. We do not, wala ta magpanaw nga nag-inusara, kundili we journey together. Og sa atong pagpanaw, nahibaw ta nga ang Ginoo naa siya uban kanato. Ug ang krus nagpasabot nga dili gid nato kalikayan, no? Gani ang mga ubos nga nag-imahe, naghulagway sa mga dagat nga muragi rough seas ba, no? Nagpasabot na sa mga kakulian sa atong panaw sa kinabuhi. Apan nasayod ta nga ang Dios siya kanunay anaa nagpabilin taliwala nga nag-agak kanato sa atong panaw. Ako na ning gibalik-balik sa akong wali, murag kadaghana. Bulahan ta kay isip Katoliko Kristiyanos, we know why we are here, we know where we are going, and we know how to get there, mga igsoon. So hinaot mga igsoon, kamo nga kanunay nga nagnunot niining atong TV Healing Mass, magpadayon mo nga malaumon, nga walay imposible sa Ginoo. Ang tanan mahimo gyud sa Ginoo. Viva Pit Senior! Viva Pit Senior! Viva Pit Senior! Viva Pit Senior! Atong pagkapinan og Hello Pit Senior again! Hello Pit Senior again! Manindog ta og atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagato ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Dios Amahan nga nagtagana sa iyang gingharian sa alang sa mga bata ug sa mga sama kanila. Sa matag pangamuyo kita mo ingon, Señor Santo Niño, tabangi kami. Señor Santo Niño, tabangi kami. Nga ang tibuok simbahan ug ang mga pangulo niini maghatag unta og igong pormasyon sa mga ginikanan alang sa pagmatuto sa ilang mga kabataan diha sa pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, tabangi kami.
nga ang mga pangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan mahisama unta sa mga bata nga maglikay sa kagubot ug mahigugmaon sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Señor, Santo Niño, tawagin kami. Nga niining simana sa pagampo alang sa kahiusahan sa tanang mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan, kita makaamgo sa pagpuyo sa Ebanghelyo nga mo'y lig-on nga sukaranan sa hingpit nga kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Señor, Santo Niño, tawagin kami. Nga ang mga kabataan nga nahimong biktima sa kahakog sa tao, makalingkawas na sa mga kamot sa mga mapahimuslanon. Magampo kita sa Ginoo. Señor, Santo Niño, tawagin kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Señor, Santo Niño, tawagin kami. Langitong Amahan, himoa kaming mahisama sa mga gagmayng bata, nga angayan sa imong gingharian. Pinaagi ni Kristo ang Santo Niño nga among Ginoo. Amen. Amen. Pagampo mo mga igsoon, aron ang iniyog ang akong sakripisyo, dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dios among amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing, buhi nga pagtuo, nagsaulog kami karong adlaw sa mga misteryo, sa pagpakabata sa imong anak, nga nahimong usa kanamo. Himoa nga kining sakripisyo, diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat as Ginoong atong Dios. Tarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa nandapit kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pagila diha ni Kristo.
Sa pagpadayag sa imong gugma, bisan tuo dili makita ang himaya sa iyang pagka-Diyos, apan karon nakita niya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sud sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Duyog sa panon sa mga anghel kanimo, nagdaig kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-awit. Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa dalang kasantos, ipadala mo ang Espiritu aron pagsantos ining mga gasa, mahimo kini alang kanamong lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siyang pan, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyong tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kini, Panginom kamong tanan, gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhayng kasabutan, dugo ngayula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, nga masala papasaylo, buhatan niya ron paghandom. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad minimo amahaning pans kinabuhi, kalis sa kaluwasan, nagpasalamat minimo, tungod kayimo kaming giisip nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himoa nga kaming mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan si buok kalibutan nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo ug sa tanang mga pari.
Hinumdumi ang among mga igsoon nga nangamatay. Dinhing bahina sa misa, iampo na to ang mga kalag sa purgatorio, ilabi na ang ato mga minahal sa kinabuhi. Kaluy kaming tanan, himuha kami nga ngayon nga makaambits, kinabuhing tunhay, uban ni Maria, putlig kasing-kasing, uban ni San Jose, iyang bana, mga apostoles, mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila amo ikaw daygon og himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag nganha, kanimo makagagahom nga mahan, diha kayusa sa Espiritu Santo, dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Buta samahan, gamito nato ang mga puong itudlo sa atong manunubos. Mangayo minimo Ginoo nga maluwason sa nandautan ug hatagi mi kalinaw ning panahona tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa nang kasamok samtang napaabot ming malomon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Sa Kristo nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw bihin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, at tagimi sa imong kalinaw, kahiusa, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Karon atong ipakita ang atong pag-inigsoonay, pakapinan natog, hello, Pit Senior again. Hello, Pit Senior again. Kamong na diha nga nagnaas tanaw sa telebisyon. Sa kalibutan,
Kini mo ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa pangaon sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ang kalag ko. Lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Diyos among amahan ining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa santo ninyo nga gianak ni Maria Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, ug masayod nga makapahimot kami kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton, busa kamong anaa nga nagnunot, nag-ampo uban namo pinaagi nining santos nga Eucharistia sa telebisyon. Idoko inyong ulo o sa kinasing-kasing, dawatan ninyo ang panalangin nga puhon sa tumang paglaom, mahiuli ang inyong maayong panglawas. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertod sa pagpailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton, hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamko nga gipili siya aron mahimong santos ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaniyon Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, Ganak, ang Espiritu Santo. Amen. Natapos ng misa, dianggog magkalinaw ni Kristo. Salamat. Sa makausapa, Viva Pit Señor! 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 Taga St. Paul's kini! Viva Pit Señor! Taga St. Paul's kini! Viva Pit Señor sa television crew kini! Viva Pit Señor sa television crew kini! Sa salmist ug sa choir, Viva Pit Señor kini! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Mayong pista kanatong tanan! Viva Pit Señor! Santo Niño, Santo